Hindi tiglaog og baboy na palgang patay so dito spigire. Atake ba kani? Day reports Benji Talisik. XFM Police Report. Police Report. Daghang salamat sa mga banda nga nahipo sa kapulisan dito sa lungsod sa Argao de usa ka pamahugay og baboy sa usa ka piggy farm. Ang patay na palgay pasado las 4 na sa hapon kagahapon adlaw adlaw nga Webes Mayo 7, 2026 dito kini palgan sa piggy farm nga nahimutan sa barangay Lapay sa lungsod sa Argao. Ang namatay gila nga si Julik Datwin, 59 anyos o mulupira sa maong lugar. Ang biktima na palgan na lang nga wa ni kinabuhi dito duol sa tangkal sa baboy nga iyang gipambahugan sa gayong investigasyon sa kapulisan sa lungsod sa Argao. Kini mga biktima mataba niya ng buntag kundiin kitapusan kini nakitaan nga namahog pa sa iyang mga gipambantayan ng mga baboy na seran nga kini mo nga gabanay sa biktima niya ng udton na hibong kinigay kung ano wa kini kuli aron kini unta maniudto mao ilagi ning gito pagkahapon sa pila ka gudto nga pagpangita si Datwin nga naglingkod tungod sa tangkal kung asa kini namahog og baboy wa na kini maglihok ka subay sa testimonya sa gabanay sa biktima kini si Datwin nagmo mataba nga sakit ang odo na gihambing nga high blood apan bisag pamanini wa kini mo tumarog tambal nagtuo ang kabanay sa nabilin nga pamilya nga kini mo ilang kabanay namatay kini tungod sa giatake mo nibili-bili kini sa pagpaubos utopsiya sa patayng lawas. Report sa Argao PNP kaso pa ay magkalimot gihapon sa pagkaplas ganun sa Santon Herbal Oil magatabang kini labi na katong dunay mga panuhos lawas. Santon Herbal Oil hinimo sa Yes to Health Incorporated mabalik sa parmasag butika sa iyong lugar alang sa siyang Pilipino para sa Pilipinas ng katropa. Benji Talisik, XFM News. XFM. Cellphone Plus Gold. Mapalit sa mga butika sa inyong lugar.